Oh, dong. May nasuroy ka. Tingnan, Ang taga Lupon, taga Pamayapa. May kay nasuroy ka dong. So, mayro ba ka muhusay ba sa barangay? Ikaw mo'y banggitan muhusay sa barangay. May kay nasuroy ka ron Nasuroy din ko nga rin dong, kay nangita kog isda dong, basig na tayo makilaw diha. Oh, maayo kayo nasuroy Nakuhaan ka. ra ba ko gabi? Wow, maayo noon kay murag nakapagatas siguro makapagatas di karon. Ah, pagatas sa tanong Oh, na kay kayo. nakuhaan ra ba ko Oh, gabi, sige. ba? Ato ta sa ato ang mananagat kay bisig daghan kuha ang ato ang mananagat karon diri sa ato ang baybayunan. Naakaroon dong tingad. Ah, naaron kay maayo man ang kuan, maayo man timpo nya linaw. Ay, hininit ang to. Ah, sige, sige, May ikaw, kinusuri ka basta. tala. Oh, attorney, kumusta? Sus, niyam ni kong abogado, hindi kampanilya nga bangiitang manghusay nga abogado. Kumusta naman ka? Amaw gyapon. Ato sa tumang kasayon. Wow, okay kayo. Sus, maayo kinusuri yung taong ka diri no. Sa may mga katuyuan nimo karon ni sayo sa kabuntagon. Bakasyon ako suroy-suroy Oh, mayo, ba? mayo. May kay nagkita man ta. Oo. Kinsam din imong kauban. Muni akong amigo, pagiraila mo, Oh, Torne. Oh. Ah, ako si Ports. Ah, ako si Maghuhusay sa barangay Ulupon. ako si Attorney Tabunsuka. Apur ni Tabusuka. Hindi kayo, di, mag-itang abogado. Nya ikaw, naa ka sa Ako lupon. Torne, ubos man gyud ko nimo ranggo. Oh. Ikaw magi abogado. So, ikaw gyud tubig-tubigan. Mangita ta kilaw nun dito, Torne. Oh, di problema na. May patuod no mo. Di na problema. Na may daghang. Sus. Kamay tubig Much money magi ka, Much Torne. money. Oh. Oh, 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 Sus! oh, money. Oh. May oro attorney kay tuar mo kay amigo nga si Sisoy nangisda ba to? Bisig na rin dagang ko kay linor ba nga to ang kadagatan. Mapag hininit ang to. Ah, oh. Na, kay Basta. sige ko. Oh, sige. Sige na. Ya, Ah. ato ta. Oh, kabuyay. Tulo na makaadlaw ni husay nako, apa kita mahuman ni. Daya ni, ano sa ba musul pa ni husay ani? Oh, dong soy. Oh, Sama daghang ka ko dong. Kay maayo mang timpo karon buntaga. so maayo ani nga. Ah, gidunggo naman ako Ah, diri. niya, niya ba ako nga amigo si Attorney Tabunsuka. Gikan is Manila nga niya ako akong amigo nga ikaw sa barangay. Lupon. O lupon mga maay kini sila nga manghusay. Mahimo ana. Aw ato sa wala rin lagi ni sila. Panguna ko husay. Hilaw ang dito sa ala kadagang kuha dito. Wala gid kuha lagi. Nagkwartaro lagi ka na nila. Wala gid mahimo ani. Ah, grabe sir. Sir, masagway ni isda nga. Tulo na kadlaw na ko husay, wa man musulbad. Sir, mo na nga. Wa mo na. Wa gid mahimo ani. Wala ko ni. May tabangan ko nimo. Tatya pa.